a warm round of applause for contingent number 1, Barangay Ferdinand! Balik kanhiay panahon, may usa ka parisan nga nagminahalay, nanakay sa hubyas aron lamang magsuroy-suroy. Bugsay-bugsay sa maanindot nga dagatnong buhilaman. Nanaan, nanumpa nga kamatayon lamang ang makabulag sa ilang pagminahalay. Ug sa takulahaw lamang, maoy ilang na matsyagan og nakit-an ang usa ka makusog nga hampas sa usa ka dakong isda nga maoy nakapadangat kanila sa usa ka matahom nga lugar nga sa ilang pagdahom dawdang gulangon. Ug tungod niini unod sa ilang kabubuton, nagdesisyon sila nga adto na lamang manimuyo, inubanan sa ilang mga paningkamot, bukti sa ilang mga singot, kakapoy ug paninguha, nahimong malambuo ng ilang panginabuhian, ang magtiayon, nakaambit og grasya, panalangin sa kaabundang dagatnon ug kayutaan. Nagpaka-eskwela ug nagpakahuman ang ilang mga kabataan. Nanimuyo nga malipayon, kuyog sa ilang nagkadagay, masanag ang bulan. Sa kalit pagdungog, may nabati silang singgit nga nagkanayon. Ma! Si! Mi! Gil! Dali-dali silang nanagan padulong ngadto sa maputi nga baybayon. Ug maoy ilang nakita ang ilang mga tigulang nga mga ginikanan. Kasinop, kaaghop, kamingaw ug ipay ang gibating hilabihan nga sa kadugayng panahon nangita di ay ang namingawang mga ginikanan. Masigwel, usa ka lutaw nga dakong bato, maoy simbolo o timailhan sa kalig-on, taliwala sa unos sa panginabuhi. Kini iglain sa gapnod nga ibanlas lamang sa bisan asa nga walay kapadulngan. Aging subling dumdum sa mga bagong talaan ni adtong Enero 20, 1969 sa kapanahunan sa halangdong Barangay Kapitan Felicissimo A. Devotion na himugsok ang Barangay Ferdinand. Agig pasidungog sa kanhiayng nasud pamunuan Ferdinand Edralin Marcos Sr. ug sa kasibot sa atong Congressman Constantino Oging Navarro, kini makit-an sa kinatumyan sa kasagpang bahin sa lungsod sa Loreto, subangang norte sa lungsod sa Tubahon. Ang sityo nga nahimugsok mao karon ang Barangay Ferdinand. Mga kaigsuonan ko sa lungsod sa Loreto, dali na, duol na, lantawon ta ang pasundayag sa Barangay Ferdinand!
gentlemen, once again, contingent number 2, Barangay Liberty. Ang suhilan sa usa ka banera morituron ang panabuyan sa mga katawan. Sa mga pipila ka adlaw, buwan o tuig ang nilabay, nayabot ang trahedya nga wala kini masayri sa mga katawan. Mao ang pandemya. Bagyo o ang kainit sa maong panahon na maong nakaingon sa kawan o sa paglaog sa katawan o diin sila nakakagantam o tamang kaulo. Pinaagi sa ilang pag-ampo na matambalan ang ilang kauhaw, mao sila na minahanglan og tubig sa kahit saan, mao ang bunga sa kalangitan. Pinaagi sa ilang pagkugi, pinaagi sa ilang pagtinabangay, sila nakawala sa maong trahedya o nabalik na ang gusto sa ilang kinabuhi, mga pagpaninda, pagbugsay sa katawan, at pagpanagat sa kadagatan para sa ilang pamilya ang ilang mga sila o sila nagpasalamat sa kahitasan. O Loreto, aniya na mupasundayag ang contingent number 2, Barangay Liberty. Hadi na, maglawig na kita!
Number 2 from Barangay Liberty. Consume 6 minutes and 13 seconds. Ladies and gentlemen, entry number 3 from Barangay Santa Cruz. Ang sinugdanan sa lawigan. Balik dumdum sa kasaysayan sa lungsod sa Loreto. Atong nangibawaan nga ang tanang lumulukyo dinhi, pulos dili lumad. Sumala sa atong nahibawaan, ang unang miabot dinhi, mao ang mga abulanon. Kusab sa ilang paglawig, may panahon nga ang dagat linaw nga daulana ug ang hangin kalma. Nga usahay abton sila ug kalaay, samtang nag-utaw-utaw sa kadagatan nga nagpaabot sa hangin, aron ang layag masudlan ug matulin pagkusog ang bangka. Mao nga aron malingaw sila. Ang uban nagrimo liyo-liyo, ang uban usab nagkupot og ukulele, ug ang kasagaran nagambahan og kanta. Aniya kami naglawig, padulong kanimo ginuyangga. Aniya kami naghulat, gimingaw ning bukton kanimo. Sa daplin sa baybayon, langit sa atong mga gugma. Dinhi na tumanagayod, gugma sa atong mga gugma. Tara, maglawig na kita ngadto sa kalambuan.
panahon, adunay magtiayon nga ginganlag luog rito. Sila nagalawig sa lain-laing lugar aron sa pagkapangita og maayong dapit nga angay nilang kapuy-an. Samtang sila nagalawig sa kadagatan, naabot nilang lugar nga pagkaanindot ug haom nga kapuy-an para sa ilang umaabot nga pamilya. Ug gitawag kining lugar nga Mabwa. Sa wala gayud madugay, ang magtiayon dito na nagpuyo. Nagkaanam o kadaghan ang ilang banay. Rito, tabang mga naglago. Wala ni bisan gamay nga pagubot o problema ang ilang nahiaguman sa ilang pagpamuyo sa maong lugar. Maayo og nindot ang ilang pagpuyo, kala ang kadasig o kalingon sa ilang banay. Makita gayud nimo nga dili madali-dali kapukling o kapuksa ang ilang paghigugmaay. Hey, pasundayag gikan sa Barangay Santiago. Ha! Apan sa milabay panahon, ang mga katawan nahimo ng mga kahaman sa kinayahan sa gihatag sa Ginoo. Pagpandaot ug pagpangabus na ang ilang ginabuhat. Tungod kay wala sila nasayod nga ang daotang binuhatan adunay utlanan. Ug niabot gayud ang panahon sa wala nila damha ang katalagman nga wala kini mapangandami. Niabot ang panagbangi ni Busa o Pagtugan apan sa paisog o kakusga ni Bantugan malampuson niya napuksa si Busaw ug kaniadto nagsadya ang tanan. Mga lulitonon, ang panginabuhian sa Barangay Santiago o ang sumpa ni Busaw. Ha!
contingent number 4 from Barangay Santiago. Time consumed 5 minutes and 48 seconds. Bulano og litinyo ang unang mga tawo nga nakakaplag sa atong isla. Sa ilang paglawig aron sa pagpanimpalad og yuta nga ilang kapuy-an sakay sa bangka nga adunay ladyag. Dagkong balud ang ilang nahigaguman. Daw mawad-an na sila og paglaom nga makakaplag pa silang isla nga potential nilang kapuy-an. Sa pipila ka bulan nilang paglawig, nakita nila sa lawod ang bukid sa Redondo nga daw nangamhay og nagdani kanila nga diskubrihon kining maong isla. Mipadayon ang ilang pagbugsay og mao'y misugat kanila ang isla sa Jasa. Og sila mipadayon hangtod nga nakadunggo sila sa isla diin adunay suba nga nag-agas-agas, nagbuwa-buwa og ginganlan kini nilag mabwa. Tungod sa kabunda sa isla, ilang nakita nga adunay kaugmaon ang ilang mga kaliwatan. Sila mipuyo og nagpakadaghan. Nagpakabuhi silang malinaw nga puno sa bahandi sa kadagatan og kabukiran. Milabay ang mga katuigan og miabot ang dili makalimtan nga mga katalagman. Bagyong Odette nga nagwagtang sa mga kabtangan og tagsa-tagsa nga panginabuhian. Apan, bisan pa man sa pagsuway nga among nasinatian, kami nibarog og nagpakalikon, inubanan sa panalangin sa kaitasan. Og karon, mga kaigsuhunan, aniya ang Barangay Carmen nagsadya agig pagpasalamat nga kami nakalingkawas sa mga pagsuway nga nasinatian. Dali na sa Yawanta Lawigan Festival 2024. Huha! Sa
big round of applause to Panamaon. Loreto, isa ka munisipyo din sa probinsya ng Dinagat nga dato sa agrikultura, aquakultura ug pagnina. Kay tungod na palibutan kini sa dagkong patag na lupa na puno ng minerales ug linaw na kadagatan. Mabuhay gikan sa barangay Panamahon. Dali na mag-uban ka adto ta sa isla na puno sa grasya gikan sa kahitasan ni ining lugara gitawag na Loreto. Hu-ha! Hu-ha! Hey! Hey! Hu-ha! Hu-ha! Hey! Hey! Hu-ha! Hu-ha! Lawigan! Lawigan, isa ka kulturang selebrasyon din sa munisipyo ng Loreto. Sayaw pasalamat sa grasya nga nadawat. Dali na, maglawig na kita! Naay no abot! Mao kini ang bunga, bunga sa paghigugma, bunga sa yuta ug dagat ng Loreto. Ikaw, ako, kitang tanan magkahiusa para sa kalambuan sa atong pinayanggang lungsod. Hukbong Loretonon, ang kalambuan ipadayon ta, gugma sa mga yuta ug kadagatan atong ampilan.
Barangay Panamaon. Time consumed 5 minutes and 51 seconds. 7. Barangay Esperanza. ug sila niabot sa kanhing Mabwa karon gitawag nga Loreto, lugar nga malinawon ug talagsaon ang katahog. Diring lugara gitukod nila ang ilang panimalay ug ipahimugso ang ilang anak. Sa paglabay sa pipila ka mga katuigan, hingdako na ang ilang anak ug ila kining gitudluan nga manginabuhi uban sa mga lumulupyo sa katilingban. Kinaiyahan, ikasa kahitasan, bililog ka sa nga atong ampingan. Nagalawig alang sa mga pangandoy, panagiusa o kalampuan. Mawing isa-isa ka po natong lawigan. Lawigan. Sa wala damha, kalit nga nagkasakit ang iyang tatay, rason nga nagmagulano ng anak, uban sa iyang inahan. Tay! Tay! Naunsa man ka, tay? Nay! Si tatay! Nak, naunsa man ka? Ayaw kayo kaguol, maayo lagi na si tatay, nak. Nay, maningkamot ko nga mahuman nag-eskwela aron mamahimo ko kapitan sa parehas anak kadako nga barko. Sige nak, paningkamot lang. Maningkamot pud mi ni tatay nimo nga makatapos ka ug imo makabot ang imong pangandoy. Tara na nak, muuli na ta kay walay uban si tatay nimo. Og dito nagsugod ang paglawig sa bata, uban sa iyang pamilya ngadto sa pagkabot sa iyang pangandoy. Lawig!
Barangay Esperanza. Time consumed. Sa panahon nga nahimugso ang lungsod sa Loreto, nagipangalag mabuwak kani adto sa mga nakadiscovering Bulanos ug Latinos nga naglawig gamit sa kayang pangdagat pinaagi sa hulop sa hanging amihan nga nagikan sa nuting bahin ning atong lungsod. Ug kung diin iyang nakita ang usa ka nagusagak nga tubig nga gikan sa kabukiran nga mao ti mailhan nga ang lugar sakto gaom nga puy-an sa mga katawhan. Halapad nga kahitaan ug igog sakto sa pananom ug gulay, prutas, bayang, ubi, usa ka bulawang lugar sa humay. Hinlo nga kadagatan aron sa panginabuhi ang pangdagat sama sa pamingon, pamukot, pamana ug panginhas. O kining tanang panginabuhian may sentro sa pagsaulo ning lawigan sa Loreto. Mabuwa kaniadto Loreto sa iyang pag-asenso. Ug sa pipila ka mga panahon na himugso ang bayong gitawag og dahikan nga kung hubaron ta pawikang nagdahik gikan sa dagat paingon sa baybayon nga susaba sa mga katawhan sa bayong gitawag og dahikan sila nagdahik ngadto sa ilang kalambuan dahikan kaniadto helen sa ilang pag-asenso busa adian na pasundayag sa hilen lantahan ta lawigan sa Loreto sa Yalta sa timangan lungsod nga makugihon magmalagbuon garbutang huritunhon.
contingent number 8. Contingent number 9, Barangay San Juan. Lorito, lungsod nga magugihon, malipayon, madasigon, mapinabangon o malinawon. Usa sa mga lungsod nga nahimutan sa amihanan nga bahin sa isla sa Dinagat. Naglawig ang mga unang lumulupyo. Bulanos, Litinyos, ug Samarunos. Paingon niini nga isla nga sa una ginganlag mabuwa. Nga ngayon natong amumahon ug ampingan. Sa kasadpan nga bahin, anaang madagayaon, bandianon ug bughaw nga kadagatan. Ug sa sidlakan nga bahin, atong mabatyagan ang manindot, mabulokon ug lunhaw kabugiran. Nagkahiusa, nagtambayayon ang tanan lungsuranon sa pagtikad. Tag-ugmad nga malipayon, inubanan sa gugma, aron makapuot ang mga pangandoy. Alang sa lungsod nga nakugihon, malambuon, garbo, tang muritunhon. Tungod niini, ang barangay San Juan, nga nahimong kampiyon sa upat kasunod nga katuigan, ni Agtong 1999 hangtod 2002 mapil nga sab pagsayaw ni ining lungsuranong tradisyon ang 2024 Lawigan Festival.
Contingent number 9 from Barangay San Juan.